Kaniadtong Hulyo 27, 2003, apil si Asidillo sa kapin sa 300 ka mga junior officers ug sundalo gikan sa Army, Air Force ug Navy nga nagpadayag sa ilang mga reklamo batok sa Administrasyong Arroyo ug ang ilang tumong nga ireporma ang Armed Forces. Mga reklamo ug yangongo nga wala pa gihapon matubag hangtod karon. Bisan na ditini siya kapin 5 ka tuig tungod ani, wala gyud mahugno ang iyang baruganan batok sa natungdan ng usa ka pinakakorap nga administrasyon sa kasaysayon sa nasod. Gipanganak niadtong Enero 27, 1977 sa siyudad sa Sugbo si Ashley, ikatulong nga anak nilang retired Army Colonel Francisco Asidillo ug Leonita Lerios, usa ka public school teacher. Iyang natapos ang elementarya sa Philippine Christian Gospel School. Di natapos siya nga number 3. Migraduar siya sa University of the Philippines High School Cebu. Di inusas siya sa mga aktibong campus leaders. Misulod siya sa Philippine Military Academy sa Fort Del Pilar, Baguio City niadtong 1995 ug natapos sa 1999. Nag-alagad siya silbi class president sa ilang klase sa PMA gikan 1996 hangtod 1999. Usa ka champion debater, nangulupod siya nga cadet in charge or club president sa PMA Discussion and Debate Society ug sa PMAR nga usa ka amateur radio program sa Baguio City. Sa iyang katapusang tuig sa PMA, gipili siyang brigade executive officer nga third in command sa cadet corps. Apil ang paghimo sa iya nga brigade academic officer. Pag-graduar niya sa academy, gipadala si Ace sa Philippine Air Force Flying School sa Lipa City, Batangas. Dinhi siya natapos sa iyang pagbansay-bansay silbi piloto sa Air Force. Sa iyang panerbisyo sa militar, gipasidunggan siya sa ikatulo nga pinakataas nga award sa military, ang Gold Cross Medal. Tungod sa walay kahadlok nga pagsilbing combat helicopter pilot sa UH-1HUE, gihatagan pud siya sa Distinguished Aviation Cross tungod sa kaligdong ug Distinguished Heroism sa Operasyon Batok sa Abu Sayyaf Group sa Zamboanga del Norte. Diin naluwas sa military ang langyaw nga bihag nga si Gracia Burnham ug uban pa. Nadawat pud niya ang tulo ka Bronze Cross Medals tungod sa mga acts of heroism nga adunay risgo sa kinabuhi. Nakagawas na gyud siya ni adtong Agosto 29, 2008 ug nag-alaga dayon sa usa ka Governance Reform Institute, ang Institute for Solidarity in Asia. Diin gidumala niya ang training sa maayong paggobyerno or good governance sa 25 kabuok nga local government units. Kahuman niini, nibalik siya sa serbisyong panggobyerno pinaagi sa pagkapili kaniya nga Deputy Chief of Staff sa Director General sa Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP. Sa pagkakaroon, nag-alagad siya silbi nasudnong tigapamaba or National Spokesperson sa magdalo para sa pagbabago movement. Aduna siya'y plano nga mulahok sa politika aron dadon ang iyang baruganan sa laing larangan. Makigsangka siya sa mga banggiitang politiko sa Cebu City North District kung diin mudagan siya pagka-kongresista. Kahibalo si Asidillo nga labing lisod kini nga tinguha. Apan nagtuo siya nga dili kini imposible. Sama ra sa iyang pagkapaningkamot nga makatabang sa pagpalambo sa siyudad sa Sugbo. Sunod ang tibuok nasod. Mga higala, ako kini ang inyong sulugoon, si Ashley Asidillo. Nagatinguhang mag-alagad kaninyo sa unang distrito sa siyudad sa Sugbo. Apil kita sa Magdalo. Apil kita para sa bagong Sugbo.